Kining inyong madungog mga kababayan, usa ka pamahayag video sa usa ka pastor nga gikuha pod sa usa ka pastor sa Assembly of God may tungod sa kasaysayan sa Biblia. Atong paminawon, ato ning tagaan og tubag human nato mapaminaw kining ilahang video. Na po dibulgar mga igsoon ang pakak sa mga safety nga sila daw ang nagbuhat sa Biblia, sila daw ang tagiya sa Biblia, o sila daw ang nagcompile sa kinaunang nga Biblia. Ato na pong ibulgar kanilang pagkabakakon. Paminawa mga kaigsunan. Laing pagpangilad mga higala, ang Latina Vulgata daw ang pinakauna nga Bible. Nakabasa ko na sa post. O sa ni kapag pangilad. Sultihan ta ka, kung kinsa ka man nga nag-post ani, ikalima na kahutong ng imong Latina Vulgata sa Biblia. Unang hutong gitawag na sa una nga Hebrew manuscript. BC pa na before Christ. Sunod nga hutong gihubad na usab ang Hebrew manuscript ngadto sa Griego nga lingwahe nga gitawag kini mga higala og Septuagint sa tuig 300 to 100 BC before Christ. Unya mosunod ang ikatulo ka hutong gitawag nga Early New Testament writings. During na ni siya sa 1st century nga ang 13 niini ka libro out of 27 books sa New Testament gisulat ni Pablo. Naana na sila. Ikaupat mga higala nga hutong kini gitawag nato nga Vitus Latina sa tuig 150 to 200 AD. Ikalima na ng inyuhang Latina Vulgata nga isulat ni Jerome ubos sa mando ni Papa Damasus I sa tuig 382 ngadto sa 405 AD. Aton tubagon mga kaigsunan. So nigawas man lagi nga mutuo mo kasaysayan. Abi man ako ninyo pastor o Biblia ra mo, Bible alone. Karon mutuo na mo kasaysayan. Busa palpak ng inyong prinsipyo nga Bible alone, nga Biblia lang. Kaduhang punto, ang giingon nga ang Septuagint o kining Latina Vulgata nga Biblia nga maoy una nga gipasabot diha sa usa ka poster, nagpasabot na nga opisyal nga Biblia. Opisyal nga Biblia mao ang Latina Vulgata niadtong panahon kaniadto ug hangtod karon. Ang giingon nimo nga Hebrew o kining gitawag og Septuagint, kadtong mga sulata mahitungod to sa Old Testament, wala pa'y New Testament ato, ikaw ra gani ang nagsulti. Ang pag-ingon nga opisyal ang Latina Vulgata mao'y gidawat sa Universal kaniadto nga kini mao'y hubad nga dunay New Testament. O nigawas ra gyud sa imuhang gipanulti nga wa gyud kalabtanan di ay ang Protestante. Kay ang hubad ni St. Jerome nga matud pa nimo mao'y hubad niadtong 300 to 400 nga gipangunahan og hubad ni St. Jerome. Si St. Jerome iyang gitranslate ang Biblia gikan sa tulo ka lingwahe nga Hebrew, Aramaic o Griego ngadto sa Latin. Ug kana may giopisyal nga Biblia sa Katoliko. Wala pa'y Protestante, kay ang Protestante nitong hakaw o nitong lamang niadtong 15th century. Pagproklamar sa Biblia nga opisyal nga Biblia nga mauna ang gitawag Latina Vulgata niadtong Council sa Roma 382 ug gisigundahan kini sa Council sa Hippo sa 393 AD ug sa Council sa Carthage niadtong 397 AD ug ang katapusan niini panahon sa Reformation niadtong 1546. Walay Protestante nga nagproklamar nga opisyal nga Biblia. Ang Protestante igo lamang nito'y hakaw ni adtong 15th century nga migawas nga si Martin Luther ang maoy nagpasiugda nining translation nga Protestante. Ang opisyal nga Biblia, pastor og mga kaigsunan, mao ang 73 books og dili 66. Mo na atong tubag niadtong pastor nga nag-ingon
nga ang Latina Vulgata daw dili mao'y una nga translation sa Biblia. Ang pag-ingon nga ang Latina Vulgata o Bonato mao'y unang opisyal nga kumpleto gikan sa lain-lain nga lingwahe, Hebro, Griego ug Aramaico ngadto sa lingwahe universal kaniadto nga mao ang Latina Vulgata. Mao na mga kaigsuonan. Ug usbon ako mao ra ni pastor nga kung makapabor ganing atake sa Katoliko umuyon sa history, pero gani og magisgot gani ang history nga ang Katoliko gitukod ni Kristo, musupak man ning mga tawhana. Mao ni klase nga tawo nga bias o dili angay tuuhan. Mo ni atong komentaryo. Daghang salamat ug maayong adlaw naton tanan.